Nung, kita preskuhan ba? Nung, kita preskuhan ba? Uy, Sa nga tanong pag-atag sa nawag kay kwarta. Usa ka ba kaninong parehas ni Tiryo nga nagproblema nga unsa ihatag sa iyang kinugos karong Pasko? kita preskuhan ba? Ayaw ka balaka. Dami tips para nimo. Tips number 1. Pag-disguise para magtuo siya nga lain na nagpuyo sa inyong balay. Yo, Ninong! Yo! Oh no! Ninong! Gini ako ba? Ninong! Yo! Ninong! Unsa man dodong? Naadya si Ninong Bitoylo? Si Bitoy dong. Dugay na biya nang wala nagpuyo diri ning balhi na biya nagbalay. Wala na diri nagpuyo si Ninong lo. Wala man nagpibaw na nga mobali na siya. Sige lo, salamat daw. Sige dong. Tips number 2. Pagdrama mo sa imong asawa nga nag-away mong duha. Ayo, Ninong! Ayo! Ninong! To, Ninong! Layas, Riyam. Ayaw Riyam. Lagi ka. Riyam. Magtarong ligo Riyam. Riyam. Layas. Riyam, iko palihas sa Riyam. Tips number 3. Pag drama-drama nga gutom na kay ka kay natangtang ka sa trabaho. Ayo. Ninong. Uy, dong. May niya ka dong kay. Mangayot ako ni magkwarta dong kay natangtang ko sa trabaho dong ma. Nakuha ko ba kay kwarta nga rin, no? Sus, gutom kay ko dong. Bisan 20 lang dong. 15, 10, 5, bisan piso lang yung taon dong. Arege ba ko ni mo, no? Ngayon ko pinaskuha, no? Na, gutom kay ko dong. Wala ka dong. Mangayot ako ni mo dong. Natangtang ko sa trabaho dong. Aw, agad na kaya. Alis ko sa mga, no? Uy, dong! Dong! Uy! Tips number 4. Pag-andam mo gamit pang panaygon. Ayo, Nino. Ayo. Mayo dong kay naa mo. Kay naa mo po gibuhat nga tiling-tiling ba? Manay kun pa ninyo. Na ano, ande ba ang kami kay mahimig pinaskuha nimo. Na, wa gid ko'y kwarta rong eskuha niya. Manay kun lang ta ninyo. Ade, may gamay, di ba Awa, mi. Ay mo ka, okay pa man ta ka buko. Na, bahala puro tayo. Ato ame. Uy. Balik gid ri. Ug ang pinakalas nga tips. Tips number 5. Para di ka mapangayuan, unhi og pangayo. Ayo, Nino. Ayo. Uy, nung naligi ka. Una ako diri dong kay mga ito ko nang pinaskuhan ba? Sa natangtang sa trabaho ani noon. Na, napalin ay noon. Ikaw na mga pinaskuhan sa mga kinugos. Sige na dong. Kanang ka masapaskuhan dong. Kabala ka diha nung eh. Uy, dong. What's up mga bay? Kumusta mo dia mga bay? Unta safe lang ang tanan no? Na, dapat Kay- safe lang. Kay bawo ko nga bisag nakaagi man kita og kalisod ron tungod sa bagyong Odette. Pero think positive lang ta kay para dungan ta ninyong musugat sa Pasko nga malipayon. Keep safe guys. If safe lang niya, Mga get. tinabangay lang gyud niya. Guys. Laban lang guys. Advance Merry Christmas. Advance Merry Christmas guys. Laban lang gid guys. Nang kwan sugato na to ang bagong to ang Pasko ang bagong tuig. Nga malipayon. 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 Ano pa yun? Stay strong.